Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ala, oy, kalamis kong katog, eh. Ay, unsan ko itong orasan na uli gabi, DLV good. O, gabi naman, kadlawan gidi ito, eh. Hala, oy, nainumdum ko ang akong cellphone. Nagsaba-saba, nagmay ganina. Panuman ako, panubalinga, kay lami pa kay katog. Cellphone na good ni. Ya. Be, basahon, be. Ginawa ka! Si Carla! Kanyano, unsay nahitabo ni Carla, ha, Angela? Girescue ko to si Carla! Anong girescue man? Kay ngano, Miss unsa Til- may nahitabo? Miss Til pa! May palagi ugwa na to siya biya ikaganihang kadlawon. Nga wa pa makasud sa bahay na itong deri. Ginoo ka! Oh, uy! Mrs. Mandaninidensyo! Ha? Nganong si Densyo may nag-text? Kanisa. Oh, ako sa basahon, ha? Ano may bawa na to? Ang kinadibuk ang detalye, eh. Nga nung inyo mang girescue si Day Carla gabi, eh, Angela. Ginoo ka! Di ba sabdan? Kanimo, Angela. Pangutana man day ka na. Wa magbalita si Densyo nga girescue si Carla. Nangutana siya kung nganong girescue si Carla kagabi eh. Mausan pa itay ni magbasa tag 6. Ay, nga alam mga awan ba tao, ay? Magabam kong mata. Di ko magkadimaw pagbasa. Ang rescue Carla naman gi unang nisugat ko mga mata god. Wala kong naglagot nga nung gi-rescue pa ba? Oh. Nagtuo kong gi-rescue sa Carla. O pa man di ay. Ana, sige na, pamahaw na. Gutom lang sa tingali na. Kay human mo kaon, mga pasta nilang Edward o Grace sa carbon. Gutom gid ni. Reference na ko din siya DLV ha. Kay hibaw nagkasabot kay ko sa gibati karon ning tawhan na. Kung kinsa may di umbalaka na bisto ya, nga hangtod karon, wa may reply si Angela sa akong mga text. Kung ako matawag, yung sabihin tabagon. Kamahay ko ba yung nakita tawag balik ba din siya eh? Unsa? Apil man taghasol ni mo ang imong day Carla nga puti gaba. Tohe! So, Ay pag-ana ba ya? bitaw. Wa man gani ko manguyab kay di ko gusto hasol. Pero giapil-apil ko nimo hasol ni anang imong babae nga way raro. Uy, Gugmang way raro. Bay, Bitaw. Way raro nang gugmaha eh. Kay one-sided love affair man na. unsa? Wa ka kasabot og one-sided love affair, ha? Kana bang usaray na higugma? Usaray may pagbati. Sama lang inyo tong Day Carla good, nga ikaw ray nahigugma. Pero si Day Carla, wa gyud taon bisag gamay. Bisag ikaw pirmi na lang kapasikitan niya. Apan ikaw, bisan giwatas-watas na imong kasing-kasing. Hala sige lang gyapon ka. Labo pa man kang way raro eh. Way rarong mahigugma. Bay, Itakli na suban ay. Kakapoy ba yan imong paminahon? bay. Kung kataduan pa lang kasing-kasing bay, ibuhat ko na. Apan bisan ako sa ulo pagbando ako kunahuna o kasing-kasing bay. Hindi gid mosunod bay. Di na gid mapapas pa din sa kong kasing-kasing si Carla. Kaya nakakulit naman gud. Bay, tambag lang. Ayaw palabi. Kay mabuang unya ka ana. Unsa na gunong urasa o? Nya, wa pa kay pagkao, wa pa kan kaon. Kaon sa oy. Napay na sudan bay. Aw, nahurot na akong giluto ganinang sardinas ug itlog. Kay nilakaw man ka. Abi man ako di na ka mo kaon din he. Adto kas gawas mo kaon. Di akong gihurot. Pero gilutoan kag balik. Oh, Pagpili lang oh. mainon bay. Pagpili. Asa may ako pili o nani nga. Usan man ni kabukbuad. Ay, pagpili lang bay.
Kung mukaon ka ba, o dili. Ginoo ko. Mura magdunay nag-text sa imong cellphone, bro. Wala gini mo basa, ha? Ha? Mulag ino na ko bro ha. Unya ko na replyan akong GF. Human ako magkabasa sa scripts. May pre-reading biya mi. Kinalang basahon na mo ang mga scripts before sa recording. Aron ma-internalize na mong daan ang mga isina o mga malis na mong cuts sa recording. Timan ninyo na kung makas ka na sa serial nga drama. Oh, ingon ana day na, bro. Oh, nanata. Oops. ID please. Ha? ID ko no, bro. Muna po ko katuig kapin din sa RMN Drama Production Center. Karon pa akong pangayog ID. Kunusol ko sa recording studio. Ha? Kinsam day ka sir. Unsa man ka din eh. Karon pa akong magkakita nimo. I'm Santo, the new floor manager. Oh, Floor, floor manager? manager? Bagong floor manager ka din sa recording studio? Lagi. Gaya pasabto ni mo eh. Oh, ID na. Ipakita lang na to atong ID, bro. Aron makasud din ta. Late naman ka. wala nga yung tagsambot nila. Oh, ako. Ikaw dahil si Ray Boris? Oh, ako si Ray Boris. Oh, bro. Ug ikaw? Niyara kong ID, oh. Zero. Direk Reyes? Direk Reyes? Ikon sa mo ni Direk Ramsey? Pwede na ba may magkasud? Okay. Ikaw si Ray o ikaw si Direk? Oh, sige, sulod na. Bro. Anong nangalias mga bro nga ikaw si Ray Boris? So ang ID man Ray Boris ako nahatag. Oh, Dinhi man tatara kong ID ni Bro Ray. Kay gisugod ko pasirok sa do para loan. amawa ni mo. Ug usa pa sa bro. Duda ko nito na. Dali. Manguta na ta sa mga kauban. Si Santo? Uy, bago man na itong na-hire na janitor. Ha? Janitor na? Ingon siya kay bago ko na siya nga floor manager. Ay, si Cecil Cabrera. May nag-anggaan na eh. Sige, mo nagpangutana kung kinsa nga among mga pangaan aron makaila siya. Ngayon na Cecil nga, pangayo ID. Kung may mangutana og kinsa siya, ipaingong floor manager na siya. Si Awag din si Cecil eh. Mga Cecil. Nganong floor manager man ko no? Tigmap na din sa atong sahog di floor manager. Mao na nga na floor manager yun. Nalangan ko sa hinungdan na. Excuse ha, bro. Like in sa ko. Sige, bro. Kining, Derek. Sir? Nagtapos ko karon sa drama na ko. Di na ko direktor. So, mag-audition ugma alang sa bagong sugilanon. Tunga sa audition ha, tunga gyud. Ay na magsikag tunga kay naiuban diri nga tiksan pa na to nya atong sampitong di mo tunga sa audition. Pare atong usang kauban mo na din But na unsan matan mangluod man itiksan man ta. Mori man tinuod pero di man saktos oras. Nala sige. Tunga gyud sa audition kay mayroon dito nga bagay nimo. Tinuod, sir? Sige. Salamat daan, sir, ha? Ay, pasalamat daan. Give your best sa audition. Kay usa sa mupili sa mga cast, no? Mao ang writer o ang production manager. Di sa mahimo nga ako ra. Ay uban niya di makauyon nimo. Isud kayo. Ako ra day makaingon. Ako ra day makauyon nimo. Mao ba, sir? Ingon ana, day? Mao na. Sige, sir. Maningkamot ko sa audition. Ay, paita. Abi ko ba og maasahan ni si Sir Aldin, oy? Hangtod karon. Wag yun di-reply nga, ingon mata to siyang mo reply. Kung motawag sa bunya ko niya, naanya po si Sir Derek. Pero sige na lang, kaya tuan naman sa maong babae. Nindot ra ba og sakyanan? Kinsa man kahaton, no? Ay, may nitawag na sa cellphone ni Sir Aldin. Hello, sir. Maayo kay nitawag na ka, sir. Ganina pag ko nagpaabot sa imong tawag, sir. Mura na kong mabuang og pinaabot in tahon sa imong tawag, sir.
Mao ba di Carla? Siya gid ay mo kalipay. Kinsa ni? Din siya yung tao ni day. Dinsyo? Uy, ikaw di ay ni? Pataka man landay kong tubag, uy. Ha? Kung nahibaw pa lang kung ikaw ang nanawag ay, di ti ka tubagong kanahana ka, oy. Oh, kanahan day ko ron day. Di ba gipasidanaan naman ti ka? Nga ayaw na pagtawag aning maong numero kay di ni akong cellphone. Oh, pasensya day Carla. Nabalaka mo gud ko nimo. Kay mamay isulti sa mga tao ni Ma'am Elvis Carbon kay istoy nga girescue ko no kanilang Ma'am Elvi ug Angela gabi. Unsa? Pero okay na day. Okay sab kung nahibaw nga okay ka na day. O nga malipayon ka ikang nitubag sa kong tawag sa pagtuo nga ang imo na kong sir direct. Ang pilog maayo day ha. Ay magpasagad si mulawas. Kaon sustong oras. O paway susto. O sa basag hapon day. Kung magkidahang ka sa kupanabang, niyar ko kanunay. Babay na din siya, uy. Samok-samok ka lang da. Mupay may gipaabot ko importanteng tawag. Bye. Samok. Samok ra. Ay. Buutan ka unta din siya. Apan, di man yun madawat sa akong ginhawaan imong hitsura, uy. Layo ra kay ka sa standard nga akong gipangita. Ay, isure na gid nako ni Be. Di na ko magpataka og tubag. Ay, di si Sir Aldin na gid di ay ni, oy. Hello, Sir Aldin. Carla? Ako ginahari kong kontak ni mo. Apan, busy mo linya. Nagdali na ba ko? Kaya nagsugod na mo recording. Nasigil kong tawag ni mo kay... Kuan, di pa akong speaking lines. O nangita kong timing ni Bro Derek. Kaya di ba hibaw nga nanawag ko ni mo? O ikaw, nga nanawag na ko. Nga mahibaw siya nga... May open line ta. Sorry, sir. Kanang, basta kay, sorry lang, sir, ha? Anya. Unsan ka diya? Unsan tayo mag-ingon nga? May sakyanan lagi nga ni Ari, sir. Color puwa. Sama ka puwa sa lipstick sa sakay ini nga babay. Tinuod gid nga babay? Lagi, sir. Di ko lang maklaro yung hitsura. Gyud kay gawas nga gamay ra ang pagkaabli sa bintana siyang sakyanan. Gamayng buho raman sab gyud akong gililian sa may gate. Ug naka-shade sab siya. Babay, ha? Nya nakasiguro ka ba nga si Bro Derek yun ang gipangita do? Kinsay nangita na ako, bro? Bro! May nangita na ako, bro? Diin man. Yun na, pagod kinsa pa nagikasulti ni mo sa imong cellphone. Kuan bro. Si Carla bro. Si Carla? Kaya nga naman. Kuan kuno. May nangita ko na nimo sa inyo. Mo ba? Kinsa man kuno? Hello, Carla? Kamay pagsulti ni... Hello? Uy, naputol mo mong tawag bro. Unsa? Yun na, pagod, bro. Ikaw ang gitawagan ni Carla? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!